Abat sa 504 ka mga food packs ang formal nga gitunol sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development kun PSWD ngadto sa munisipyo sa Medina ning adlaw nga Lunes, Setyembre 28 ning tuig 2020. Tabang kini sa Kapitolyo Provincial sa 167 ka mga apektadong pamilya nga gipaubo sa focus containment o localized lockdown sa area sa Gawad Kalinga Village sa sitio Buyugon, Purok 3, Duca ug area sa Purok 3 South Poblasyon. Ang mga food packs mapasalamaton nga gidawat mismo ni Mayor Donato Enchan kinsa miingon nga ikaduha na kini nga higayon nga naghatag si Gobernador Bambi Imano sa ilang lungsod kundiin pinakauna ang cash assistance isip ayuda sa pagpakigbatok sa virus. Matud ni Chan nga ang gobernador anaa kanunay galantaw ug gihimo niini pagpakita nga wala niini pasagdan ang katawhan sa lungsod sa Medina. Kaduhan na ninyo kayon nga naghatag ang atong halandong gobernador din sa atong lungsod sa Medina. Una katong iyang cash assistance kung din iyang gihatag sa munisipyo sa lungsod sa Medina isip ayuda sa atong pakigugno niining atong COVID-19. Kaning 504 ka mga food packs ikaduhan na kanina hikayon. So imo gyud makita, imo mabati nga wala gyud pasagdi ni Governor Bambi Imano ang katawhan sa lungsod sa Medina. Ug tungod niini ang akong kinasingkasing uban sa katawhang Medinanhon, kinasingkasing namo nga pagpasalamat sa atong halangbong gobernador. Sa kasamtangan ang lungsod aduna nay natala nga 26 ka kaso sa coronavirus disease, 21 niini ang aktibo ug 5 na ang luwas sa maong virus. Nagpadayon usab ang contact tracing sa duha ka team nga gipanguluhan sa kapulisan ug designated rural health unit kun RHU sa lugar. Ang paspas nga pagtubag sa Kapitolyo Provincial sa mga apektadong pamilya humikan sa COVID-19 nagpamatuod sa sinsero nga pagpangalagad ni Governor Bambi Imano uban ni Provincial Task Force Chief for COVID-19 Dr. Jerry Kalingasan. Ako si Lambo Raymark Simanya alang sa limpyo matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.